Ning pagtimaan sa adlaw sa mga santos, mga tao padayong midagsa sa mga samang. Usa sa gidagsa ang Municipal Cemetery sa Sitio Tugas, Gunob, Lapu-Lapu City nga nadugangan og kapin sa 700 ka mga nitso niadto lang milabay ng Agosto. Ani ang report. Bisan pa man sa kainit sa panahon, padayon ang pagsulod o gawa sa mga tao sa Municipal Cemetery sa Barangay Gunob. Kay bugtong face mask na lang ang rekisito aron makasulod sa mga samang, gihangop kini sa banayng tunyakaw nga unang higayong nakasulod og balik sa mga samang nga uban ang tibuok pamilya. Mas okay karon kaysa ato niaging pandemic kagamara kay limit ra kay siya ba kaysa karon nga magkatapok na kaming mga pamilya. Bati man nga mo bisita kay ikaw raw sa masindog yun kamo tanan. Matod sa caretaker sa mong samang, alas 12 pa lang sa udto, ana-ana sa 2,000 ka mga tao ang nagsudo gawa sa samang. Daghan ma'am, ubay-ubay na pod. Nga din basin karong hapon mo daghan pud na. Kahinumduman sa tunga-tungang bahin sa tuig 2020, gipahunong sa lokal nga kagamhanan ang pagpalubong og mga patay sa Municipal Cemetery kay wa nay bakanting nitso. Ug kay napuno-puno na usab ang Humay-Humay Catholic Cemetery, nagpabarog og dugang 711 ka mga nitso ang lokal nga kagamhanan sa Municipal Cemetery nga gibuksan Agosto ning tuiga. Sama sa Humay-Humay Catholic Cemetery, wala usay mga ginadili nga mga hinagiban o kontrabando nga nasakmit sukad kagahapon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.